O inindag ang mga saksi daghang mga saksi na mamahimo nga mahimo nga imong nga imong bukutan buotan nga bana bana sa kasakit, sa kasakit sukon sa kalipay, sa pun sa kalipay sa balatian, sa balatian kung sa kayuhan sa lawas, kun sa layuhan sa lawas sa kadagaya man, sa kadagaya sa kadagaya o sa kawaladon, Sa sa kawad. kawalan hangtod, hangtod samtang, samtang kitang duha, ilang duha may kinabuhi pa. may ginabuhi pa O, yun mo nagsaan. Panila niya na. Babae na po. Ako, Ako, si Erat, si Kabilis. magadawat ka nimo. Gagawat kanimo binjigatan. Aron ikaw, Araw ikaw, mamahin mo, mahimo ang akong bana. nga akong ban. Kung makasaad ako. Huwag magasarad ako. Tubangan sa Diyos. At bang O ninindag ang mga saksi. Pagingin daghang mga Nga mamahin mo, nga mahimo nga imong nga imong buotan, buotan nasawa. nasawa. Sa kadagaya man, Sa kaday o sa kakabos, sa kapos. sa balatian, Sa kalatian. o sa kayuhan sa lawas. Sa lawas. Hangtod, Hanto. o samtang, Santa. kitang duha, Kitang duha. may kinabuhi. May kinabuhi. Okay? Batayin nyo na inyong mga saan. Panumpa sa inyong minahanan, sa inyong pagpinumatay, sa inyong masahan at panumpa.